Hebreo 12, ang atong mga amahan dili sa yuta nagdisiplina kanato sa hamubo lang nga panahon ug sumala lang sa ilang mauna-hunaan nga makaayo kanato. Apan ang Dios nagadisiplina kanato alang gayud sa atong kaayuhan aron mahimo kitang matarong sama kaniya. Sa panahon nga disiplinahon kita, dili kita malipay, Hinuon mag-uul kita. Apan sa kaulahian, kini nga pagdisiplina makahatag kanato og kalinaw sa atong kinabuhi tungod kay pinaagi niini matul-id ang atong pamatasan. Ang tinguha sa mga ginikanan sa pagdisiplina sa ato nga mga anak kay para matarong ang atong mga pagpili ug desisyon sa kinabuhi. Sama ra usab ana ang atong Dios nga atong amahan usab. Igsuon kung nabati nimo karon ang pagdisiplina sa Dios, congratulations. Timaan ka na nga lehitimo ka nga anak. Ug gusto lamang sa Dios maangkon nimo ang madagayaon nga kinabuhi sa umaabot.